Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Sultin na kuya. Oh, kuan la. Gitawag mi ni Tito Griki og mga anak si Day Miles. Unsa? Maukit lula. Dili day mi tinod nga anak ni Papa Francine la? Ha? La? Ay, sus, ginoo ko ninyang mga apuha mo. Ayaw in town mo pagpasagad og istorya, ana. Labi na ni Papa ninyo, Francine. Nga naman lula? Bitolo. Ay, basta. Bisan na ni Mama ninyo o bisan sila ang tao. Kay, nga naman lula? Nga no, laki lula. Ay, mga bright man mo. Siya rugwa mo makasabot. Huna-huna ako nun ninyo tarombe og sabta. Oh, kusupot ka, kuya? Ha? Kasabot ba ka? Oh, hala. Bitaw lula no? Laing jud no? Ay, lain mo lang. Lain gayod. Suti ko, kuya, kun ngano. Ngano da ay. Miles! Oh, nana si Mama. Hala, Nana si Mama, Papa. hala si Mama na sila. Na, kuy daw ha. Ayaw na mo paghisgot, ana. Kay basig madugan mo nila. Na, labi na gyud ni Papa ninyo. Dili na mo sultihan si Mama ko rin la? Bitaw la. Ayaw lang. Kay ako ray musulti o mo pasabot niya. Nagmahay noon ko. Gagitawag na ko sa store at miles kanina ng mga alak. Ang ako lang kung musulti sila si Francine o baka ni Corina Labutini. Unsaon na lang. No. Apyot! Apyot! Present ko! Ano bang auto? Kay may lakunta. Pagdali, Apyot! Oh, ikaw raman lagi ang nauli ko rin. Hain man di ay si Francine. Ambot ato niya, ma. Nag-aaway mo? Ay, tinuod yun da itong gisulti ni Dodot o Miles nako nga nag-aaway mo. Mauna ilang sulti, ma. Bago pagani kong miingon nga misulti nako ang duha, anak. Ay, Kamu ba? Kung naagani mo'y dili maayong pagsinabdanay si Francine, paninguha aragon ninyo nga dili mamatikdan sa inyong mga anak. Kay sensitive kaayo ng mga anak. Ha? Labi na nang Dodot og Miles nga mga bright. Dali ragyod kaayo makamatikod og makasabot. wa man gud mi mag-away ni Francine, ma. O niya, unsa man di itong gisulti sa duha nga rin ako. Tingali og nakabati sila namo nga nag-istorya nga nakusog na ko ang akong tingog o gilain nila sa pagsapot. Ay, ambot lang. Kamuragay na hibaw si Francine. Wa man gud mi mag-away si Francine, ma. May higayon gyud nga malain ko niya. Pero di man sa ingon nga makusog ang among tingog ug ma-obvious nga nag-away ni. Ay, wa magkaha mo mag-away. Adi wa, Wa laki, ma. lagi. Wa man ka. Wa. Pero may gisulti na ko ang mga bata. Sa wa ka pa maabot. O lain yun paminahon, labi na kun si Francine ang makabati. Aha? Nagpanuko pod silag sulti ni mo kay mahadlok lagi. Kay nga naman di ay matansyang. Unsa man di ay na? Ay, ambot kun komedya o unsa bakaha nga pagkasultian ang gitawag nilang
Tito Gregi ko no, dito sa eskwelahan. Oh, kaya nga naman ti ay ma. Kuyawan mo lang hinuunta. Kadiyot. Diyot ha. Way laing tao din eh. Siguroon sa kuno nato, bikon. Wa pa bagyod si Francine. Basig makabati niya siya. Kaya unsa man gyud ti ay lagi na ma. Klarohon sa lagi nato nga way laing makabati nato. Ato ka ta sa lingkuranan sa gawas magsulti ma. Kay makita na tugmay mo apot. Unya, ngit-ngit po dito. Di lang na to pasigahon ng suga tungod dito. Na, sige, tana. Adto ta dito magsulti. Unsa? Gitawag og mga anak ni Greggy si Dodot og Miles? Ngano gud? Oh, ngano nga rimang kamangutanan ako. Kay maulagi ko no. Pero, gipasabot na sab sila kun ngano. Di ba, lain kung may baw si Francine ini? Lain gyud ma. Noon sa man ang tawhana oy. Maayo ra gyud ay nga kung gidida ng mga bata nga di na mudawat og bisan unsa nga ihatag anang Greggy nila. Ha? Kay ngano man? Di ba suod na sila si Francine? Unsa may imong rason nga imong manggididaan sila si Dodot og Miles nga mudawat bisan unsa anang tawhana? Unsa, Corina? Tubag ako, Corina. Unsa? Kuan matan siyang kining... Dodot? Miles? Nanas mama ninyo ko rin? Ni ana si Francine ma. Unya ata magsulti pahin ana. Dodot? Hala, sige. Unya na. Miles? Wala ka ninyo pasigang suga sa gawas. Bitaw diha sa may lingkuranan? Ay, nakamatikod si Francine nga may tao din eh. Tubag ka. Ikaw lang ma. Ay, nausa pa mo. Uy, usa pa'y problema Kinsa ninyo. na diha? Ay, ako ni, Francine. Kauban ako si Corina. Oh, may gabi diha ma. Ni ade ka? Ay, ani na lang katuog bay matansiyang. Gamiin ako. Ay, oo, Francine. Anigi ko matuog kay sayo man sa buntag ang graduation ni Dodot. Mutambong ko. Oh, bitaw ma. Kain man diha mga bata. Day ko rin. Hoy, Corin. Gipagutan na ka ni Francine, oh. Naara man gud sa taas. Wa man gud madubag sa akong pagsangpit. Unya, asa mo magpasiga din he. Nga ngit-ngit naman. Daghang lamok din he. Unsa ba'y problema ninyo? Mo-graduate si Dodot og mo paso pod si Miles. Mag-ingon anak mo. Sorry ma. Ayaw mo pag-iningon anak. Dili na maayong ehemplo sa inyong mga anak. Kung may problema, istoryahan og tarong. Dili kay magpasuwabi mo sa inyong mga garbo. Usbon ako matansyang. Sorry. Manayon dito taas ma. Pero nga, makapanihapon na ta ninyo. May da akong luto ng sudan gikan sa sawang. Day ko rin, dadas mama dito sa taas. Kay andamo na kong daan ng lamisa. Tabi na ma. Sige, Francine. Musunod na meron si Corina. Ikaw bang babayhana ka? Naka nasabaan ang imong style ha nga magpatahod? Nga ikaw nalayhawd? Dili gyud na maayong panigingnan sa inyong mga anak, Corina. Timan ni gyud na. Sorry matansyang nga. Naingon minini ron si Day ko rin. Wa kaya nga yung pangayuan og sorry nako, Francine. Nakasabot nako sa istorya. Ang akong anak mo'y problema. Kung pagidain na siya mahumanan ang pagluod-luod niya ng imong larga-larga. Abi ba na akong nagkasinabot na mo? Napasabot naman ako na siya ma.
Nagpatabang pagani ko niya para nga mupasabot sa mga bata. Pero hasta siya. Dili gusto mo sabot. Ay, ikaw na mo pasensya sa akong anak, Pransing. Iyahag yun po na. Sa iya pong kabahin, may rason man po siya. Kaya dili mo siya gusto nga malayo kanila nga imong pamilya. Oh, nakasabot ko ma. Pero magunsa man ko din his atong dapit. Wa na'y kahimuan ang pagpananom din itong sa dakong epiktos grabing huwaw nga nasinati na to karon sa tibuok nasod. Ay, maubitaw. Nakasabot man ko nimo. Nagkasulti sa may bahin ana. Ang problema ni Corina kay dili lang yun siya gustong masabot. Unya, matod pa niya. Ang mga bata pod, sila si Dudut o Miles, nagdahom man daay kuno na nga dili ka mo dayon paglarga sa Cebu. Unsaon man na nimo sila sa pagpasabot unya ini? Ha? Unsaon man, Francine? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!